Basura, basura. Awi. Bakit? Dili ka sa baybay. Ang mga parehas na ako tao, mga abri. Diri mo. Kaya naghakan sa gatiwas pa man. Moadto man ta shrine. Adto tang shrine. Oh. Basura, basura. Nak, ay kamu nak. Hi, hello. Nyami sa Punta Bilar. Nag-clean up dry. Punta Bilar, morning Punta Bilar. Oh, kaway-kaway na kay naka sa YouTube, dali na. Hi, welcome. Oh, welcome. Punta Bilar. Nag-clean up dry. Clean up. Dama mga kaibanan. For every week to sweep. For every barangay, nag-clean kami tanan mga kaibanan na mo. Iban dari uban, ito na mga galpan. Diri daw. Sige. I-open no. Why music po? So sa akong nasabtan, ang kaning GOI 101, isa ka company, ang programa niya is series na ay mga series of projects, no? Ang isa kaning kuan proyekto sa kuan GOI 101, ang kaning clean up drive, feeding program. So ba ni gani mag-feeding so medical mission. Then kanang mga activities for contingency na support sa barangay. Na siya. I-play be. Pagkita ikag natin music ba? Ako ka doon sa music kay Ate Baklaw. Exit na? 7:30 ko pa na kami mo diha, pa puto na ko sa imong nilaban. Okay. Tawad sa try test kit panto. Oh, patapad, ilaw sa inyo na sa oras sa clean up drive. Bo. Wala na. Kualing music? Pagkita ko sa music mo ba? Bigyan Tara. Okay. Okay na.
Bagay mo. Mag-fixed ko. 7:30 ang pasok. 7:30 ang pasok. Ay lang may karga magtigya tayo sa ating mga bata. Tawagan niyo sa libangan. Parang tawag ka sa akin. Ano pa sa lalaki mo? Hapon na yung mabawag ko doon. Siguro sila mag-party gabi eh. Baboy. Basta baboy atay manok. Kumbate! Kumbate! Agay likay! Ato tag shrine.
Na ano ni bo, awan na bo. Nag-abot sa budget ni bo sa kusot ni. Na. Mo? Kalimut ko. Senior citizen na ako. Itapok na lang. Oh. Sagwan tara magdakpan. Hi. Hi, hello. Kaya kami karon sa Punta Pilar, nag-clean up drive, makaunod kay banan sa It's Global World GY101. Join na at subscribe sa YouTube channel. Oy, mga ulit tawo dito baba sa ubos. Ang mga tiguyan sa taas sila. Sa ubos, ang mga tawo sa ubos. Sa bahay pa lang, Basuraw. Mao gini may tabo. Ang basura palito na lang no. Simento para isago sa simento para ano walang basura na solid waste management. Kini sa Manila ni sugnod naman ni magdungag sila ganon. Solid waste management sa mga masigit ang sugnod sa Manila. Bo. Adto sa motor ko. Kuha akong bag na brown o blue. Dito ka. Dito. Ito. Ang pasugol ko. Ito akong bag dito ko. Bahag dito. Itong blue. Itong brown ba. Ito. Ito. Sa motor ka. Check dito.
sunod balik ito yung basura ato ng paliton. Dikat no. Dikat. Ano ang dapit? Delikado na kay pabikaron man. Ala basura, dare. Ah. May mamalit kami basura. Sunod balik, no? Basura atong paliton. Oh, basura. An. Dapin na. Dapin lang. Mabubulok man yan. Yung dapin hindi na. mabubulok yun talagang kailangan kukunin. Ang di lang mabulok. Abate na. Kaya basig mato patag shrine. Basig mato tag shrine, bano? Sagka ba? Ikot ta. Sige. Kaya ato ta shrine magkuhan. Toyo kaya ato tag shrine. Sagka na. Wato para may Cotabato, no? Ato may Cotabato, Maguindanao, no? Mga 6,000 ka tao mag-member sa GOI 101, no? Abot ni Cotabato, guys, no? Mamayang tataod. No? So live ta karon diri sa Barangay Punta Bilar, no? So abutan kayo ang barangay captain, no? Gi-abi-abi mi, no? Gi-welcome ni kapitan, no? So daghan kayong salamat, no, sa taga Barangay Punta Bilar, no? So live ta karon diri sa Barangay Punta Bilar, no? So naa karon diri ang GOI 101. So nag-clean up drive, no? Sa di madugay, maminyo dinig mga foreigner ni, no? Tapok lang. Okay, malata na. Tapok na lang. Ano na? May hamatan ni butang.
Yun na ka. Para lang. Pandan daslo, dia tahu pandan daslo sagun bulinaw, 120 ang kilo, tagsimpang tunga. Pandan daslo sagun bulinaw, pang silaw. Ato akong parte dito. Ha? Ako parte ba? Sugata. May nagikuha ang bag. Bili. Aman. So dito. Ah. Itong babaeng dako ba? Pasakyan na likod. Dito rin, tapos kasi sunugo no, no? Sige na sunugo nila. Abo naman ang kalupa, God. Ayan, sako. Bo. Ato na srain bo. Ah, picture? Picture lang yan. Ah. May tarpaulin ba? Ito pinag-video pa lang. Oo. Dirito na. Ah. Eh, taga. Picture sa tapat, ano na lang. Update mo ba, Siri? Dali na ba? Dali na ba?